Okay, mayong mudto no usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Sana na punta mga higala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Abino adlaw na usab karon nga Huwebes, no? Pizza 4 na kini mga higala sa bulan sa Septyembre. Oy, kuan na gud mga higala, bare month na, no? Muna gipasabot mga higala nga nagsugod na ang atong pagpangandam alang sa Pasko. Kay dire sa Pilipinas, naila kita mga higala, no, nga ang atong Pasko magsugod og September, no? Kay basta mo ber na gani mo na gani do na nay uban mga higala nga ni kanta nagsugod si kuan kining Jose Marichan, no? Christmas in our hearts. Lahala, no? May muto na kanatong tanan. Naghinaot ko nga na kamuntanan sa Kipiskais panglawas. Walay ubo, walay hilanat, walay sip-on, wala maglaban ang ulo, no? Wala magsakit ang kuto-kuto, o unsa pa, labaw sa tanan, nagginhawa pa. Ayan. Kumusta na mga higala, no? Naghinaot ko nga na kamuntanan sa Kipiskais panglawas. Bay na mga higala, no? Medyo gubot-gubot ko ang atong nasod karon tungod lagi ni ining mga nadiskubrihan ba kining gitawag na tug corruption, no? Corruption kay marag makaingon ta mga higala nga walay kwarta kabahing project pero naay daghang kwarta para kanang gitawag na tug pangkawaton. Wala nakahinumdum ko ana mga higala, silingan, kailan ako mga higala nga kung imong hulaman dili mo pahulam, no? So ang gihimo sa uban gikawat na lang yan, ingon sa ikawatan ko iniingon dayan ang mga tao, wa man lagi kay kwarta unsa man gikawat China radio. Wala ginaikon walay kwarta para gamiton para sa matud pa mga project pero naay kwarta para kawaton. Walay kwarta para sa project, naay kwarta para kawaton. Una mga higala, no? So again, ilam po ginatong nasod mga higala kay walay kwarta para kakuang mga higala, no? Kanang there was one time nagpaibot ko sa akong tango, wala pa man lagi ang katong private nga mangilibot, so dito ko sa public ka din test kabalo ko sa ako maibti nga naman walay anesthesia, no? Walay anesthesia nga naman nakaingo sa akong kaugalingon pirti na gid pobriha ning atong nasod mga higala kay nga naman wala naman gani ultimong anesthesia unya makadungog na lamang ang istorya mga higala ay bilyon-bilyon ning gipangkawat, no? Mo na makaingon ta nga walay kwarta nga ipalit og anesthesia pero daghang kwarta para kawaton. Muna din hay mga tulukibo na to, no? Mga nagdumala sa atong nasod, no? Walay kwarta para gamiton para ipalit og tambal sa mga kaning gitawag natong health clinic, walay kwarta para ipaayo sa mga eskwelahan, walay kwarta para unsa pa na dinha pero naay kwarta para kawaton. No? Ko na din na mga ghost projects mas lang paita mahigala, no? Sa mga nga nakapahinomdom kini kanako mahigala so sa kabata ba nga nangumpisal sa pare nya niingon ang bata nga padre panisuli ako padre kay nagkapangawat ko sa may mong gikawat unom ka buok itlog padre, ingon dayon ang pare na hala sige sa imong penitensya mangadje og anang unom ka mahanamo ug unom ka maghimaya ka Maria. Naingon ang bata padre pwede akong dosihon nga naman kito pa mong ginabilin ditong unom itong balikan. Ingon na yun, sige 12, nihangi pa dyan ang bata, pwede akong tresihon, ano man, ako na lamang apilon tong count mungaan padre, kay kanang birthday mama ugma, manalaman po na kahigo puntang sa po sa birthday mama, adto niya tamang niuntos balay ugma padre. Una diha mga gawlo, doon ako kaila mga gala nga, sa una ba, kanang kwansa dako siya grangko sa gobyerno, no?
dili na ako isulti ugon sa iyang rangko, pero niingon siya nako amigo mami kay nabi ko sa radyo sa una mag-interview man po ko sa una og mga politiko ngon siya nako padre kanang kawat sa gobyerno padre di gina mawala ano kinamot po ko kalabaton god na mo gina siya, pero ako lang hangyo sa akong kauban nga mga naa sa gobyerno nga mangawat naman lamang mo ayon no pula man dagay hutda. Imo mo na itabo ang mahigala di pang hurot man pud hinuog ko ha gilaliman kag ghost project sa to pa na walay makita kanang ghost dili man na makita nakakita ba ta ghost kuan dagway kanang sabi na kayo inyong nakitaan pero di wala kalagmitan sa ghost wa gina siya no wala mahigala no nga igalampo gyud ginato ni naapoy uban nga nangawat dili man pod singalan ana dili pod masilutan kay dili man pod bistahon no nangawat bag wala ano nakadungog ta nga nangawat pero kung bistahon daghan po kayang dili musugot nga bistahon kay aron kay muni lagi muna dili ra bistahon so gi kana ganing do na gani mga aligasyon kanon gina siya kanang ug sa ato pala ato yung sutaon kung nagbuhat mo siya nagwala ba o karon ana po diya TV mga higala no na TV na po daghang kayong mga isog kay mga pinangutan-an pero base na po wala na po masilutan ana no makakita ara nga gihusay pero wala po resulta kaita ang ana no sabada no atong ato yung iampong atong panggobyerno nga kana kay gisugda naman ninyo og kanang husay mas may po kay do nagresulta po anang husaya no kay kanang sa Senate inquiry ego ora magina sa pag-inquire no singka niya pag ando wala ra daig gihapoy makitang unsa bay resulta ng ato ang mga hulo husay mamutang ra mo gunang hulo husay mga higala kanang ilahang gihimo in aid of legislation na dili man na sila makahatag og verdict. So nga kung mahimo kasuhan gyud kanang ipaabot gyud sa korte aron nga kuan kanang mahukman gyud nato di kay pugnan na po desisyonan og ipaabot mag sa korte ug sa dili di pangingon nga ayaw ra dili ra nato ipaabot o sa mahinungdan na ng ato ang pagsulusinit inquiry mga higala nga di man gihapon mulutaw kung unsay kamatuoran kay pugnan man po ganyan na wala mga higala no nga that leads us to the topic for today. Unsa may atong topic karon mga higala no what are the three sources of our teachings in the Catholic Church? Ayan no what are the sources of kanang teachings in the Catholic Church? Unsa man ang mga gitawag nato tinubdan sa pagtulunan nato nga Katoliko? Number one is Biblia, scriptures, no? Scriptures. Natural naman ginano kay mga laing bisan sa mga laing relihiyon na mapud sila na kana mga mga laing relihiyon nagamit pud sila scriptures. Pero wala sila tradition. Kay mo na second nato, tradition. Ano nya kining tradition ug sa kuan pa na these are various belief, practices, rituals, and teachings developed and passed down through the history of Christianity. Kini kong tradition mahingala nagikan kini sa magisterium kay doon naman lagi sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 18 kung unsay inyong itugot dawatan ninyo giingon si Kristo sa mga apostoles kung unsay inyong itugot dinhi sa yuta itugot usab didto sa langit. Kung unsay inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. In other words, ang mga kuan ina naman ni Kristo nga dawatan ninyo ang Espiritu Santo, ang inyong itugot, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. O ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Sa ito pa, sa una pa, may katungod man lagi pag-formulate og mga belief, mga practices, mga rituals and teachings ang mga apostoles nya dugay naman to mutoy nahimong tradisyon. Kaya wala sa Biblia kay nagumikan raman to sa mga gipang tugot sa mga apostoles, no? So nahimo siyang tradisyon, no? Muna siya. Onya wala sa Bible kay naapil raman to sa kining
pagpanguros, kining pagprosesyon, kining mga kuan, kining pagbaton og mga imahe, no? Mga apostoles ba nagtudlo niya na, no? Mga nahauna nato nga mga nahauna nga Santo Papa, mga kaparian, una say. Unya tungod sa kadugay na gipasapasa na lang, nahimo siya nga written or oral tradition. No, klaro? Unya karong bago ang maong katungod wala na mawala. Muna ikatulong nga source of teachings in the Catholic Church. No, klaro? Kaya naman, dili lagi yun mawala ni sa Mateo Kapitulo 18, versikulo 18. So, may katungod na po na, katug yung mga original nga mga sumusunod ni Kristo o kadtong mga gipasahan nila sa maong katungod. Muna gitawag na to og kanang episcopal ordination. Ano muna nga si Father Glenn, nahimo na siyang Bishop Glenn, may katungod siya. Bisan kinsang grupuha kanang gitawag na tong plenary assembly. Kami makahimo man pud mi og kanang gitawag na to mga pagtugot og sa pagdili kanang mga kaparian kay nakaambit man pud mi sa pagka sumusunod ni Kristo nga gihatag sa mga obispo diri kanamo. Mo na gitawag tog magisterium. Yan uban nga mga kuan, uban nga mga kinibang mga laing relihiyon, wala sila na. Kaya naman, wala man sila connection sa mga apostoles. Ang source ra gyud sa ilahang pagtulunan, mao ra gyud kining scriptures. Muna nakalahi nato sa mga laing relihiyon. Ang mga laing relihiyon, ang ilahang pagtulunan, nagagikan ra gyud na sa Biblia. Kay mura man na ilahang ko agbase, panalitan mo ingon ka nga, ang imong itudlo kabahin sa pagkamatinabangon. Mangita na sila og verse sa Biblia, ilan ang tukyon paklion ang Biblia, gamoy ilang kuha ag base sa ilahang pangingon ana. Kita mga igsoon, magmatinabangon kita kay sumala diri sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 4, magmatinabangon kita. Muna nga ang ilang yun nga ang ilaha nga basihan sa ilang ipangtudlo scriptures yun. Okay. Ang atong pagtahod sa Dios sama gyud sa kahoy nga malig-on nga dili gyud matumba kung kay atong mabasa sa Salmo, pero ilang daan nang gi-research muna pamaagi sa mga pastor, mga laing relihiyon. Kita dili ang atong scriptures aduna gyud tay gitawag natong universality, kay ang ato ang kuan kanang ang ato ang basahon kada adlaw kanang kuan ba kanang dili Bible guide, Bible reading guide, parehos yun na sa tibuok kuan Pilipinas. No, ba sa tibuok kalibutan. No muna nga ang gospel sa Pilipinas ti anang Domingo, parehos gyud na. Wala lain anang gospel anak nga naman universality man lagi. Ya ilaha wala gina sila uniformity. No usa ra ilahang ganahang itudlo karong Domingo. Kay wala man na sila Bible reading guide. Mag-ilarang ganahan ang ilaha na maguna-una sila akong itudlo ron kabahin sa pagka matinabangon. Magita na siya og mga scriptures, Bible readings ka mutugma sa iya mga punto. Ingon niya na, which is pwede pud daghapon pero wala gid na. Ang tuwag niya na aduna by universality, wala. No, wala by kay may nung usa ka katawhan, usa ka pagtuo. Kitang Katoliko, usa ra gina ka reading anang adlaw o anang Domingo. I don't know kung sa lain nga mga nasod og pareho sa. Pero diri sa Pilipinas pareho sa gid. Kanang Bible script, Bible reading sa Domingo, pareho sa gid tanan. Universality lagi. Ana no? Wala man taana, it doesn't affect our faith kanang ingon na. Pero wala gid na. Kanang ang ato ang pagtulunan sa Katoliko, tulog na gigikanan scriptures dayong katong mga gitudlo sa magisterium nga nida dugay na muna gitawag og tradisyon and then magisterium. No, klaro pwede pag atong baliho no. Scriptures dayong magisterium dayong katong gitudlo sa mga magisterium nga dugay na. Muna gitawag na nga nahimo ng church, nahimo ng sacred tradition. Klaro. So na no. So again, sa ato ang pagka-ebanghelyo nato, no? Sa ato ang kinabuhi. By the way, ako na yung isingit mahingala, no? Kining kabahin sa human trafficking. Diri ato sa Negros Oriental, swerte kay ta.
Kaya ang taga-national, no, taga-ECMI, Episcopal Commission on Migrants and Itinerant People, kanunay may-ari dire sa ato pila na ka seminar no, nga naghiskot kabahin sa human trafficking. Kada bitawng bitawng dunay mga tao nga mang-recruit og mga helper gikan sa kabukiran mo sa lungsod kay dadon dito sa murag sakada ba nga doon na sila porsyento panlitan ay magsugo nila. Lakaw pangadto mo dito Negros, panguan mo dito, pangita mo og mo trabaho. Kay atorang kuan nya ang kada nya tagaan ra mo na mo kuan. Suhulan ba kanang ingnon nga sige. Nya pila po imong suhol nako? Nga tagaan kag 10,000. Magdepende na. Nya plus ipon pa nato og pila ka bok inyong ma-recruit. Kung maka-recruit mo og 5, tag 1,000 plus 5,000. No, pero maayo kung trabahante yung tinuod. Usahay kanang human trafficking, usahay pangkuan uban kanang pangilad ba. Labi na gyud mga batanon dalaga kuyaw kay na. Kay nga naman may puruhan nga pag-abot dito sa Manila, ipangprisuho na sila, ibaligya na dito isip mga prostitute. Dito sa mga masahianan, inganana, nya ayuhon nag-atang dito. Pangprisuho na dito sa mga kwarto. Hindi gyud makagawas o nya naa sila mga customer nga pasudlon na dito. Hangtod nga ang bata medyo maulaw nang mupauli kay malagi na nagdaot na inganana. Muna nga ang resulta na mapaingon na ginasa sa mga bar. Club. Pero nagsugod na sa human trafficking. Kalagmitan ana. Primero ana human trafficking pa na. Kaya nabitang kuan ra ba, gilansisan ra ba. Dayon paghuman, pagka naanad na yung taon ng bata niya, wala na po sila po para niya, wala na bili po ang iyahang kinabuhi. Muna nga nahimo na siyang kanang mga nagbaligya na dungog ba dito sa mga bar. Kung nagsugod na mahigala human trafficking, no? Ana do dapat uban ka mga lalaki kanang nakoy nailhan sa una nga gipang recruit og kuan kanang tiyangalan ana kana bang manapas no ana di paghuman abot dito nawa na di na kakagawas kay naa na may gwardiya kay patabahuo na ka dito nya ang salabutan dili mao panalitan ing natog kining tubo panalitan ibatan natog 200 ang kuan sa pag kini karga tapas. Bitan natong pila ba mo ka bilog presyo ana palitan butang natong ibutang laman natong 200 ang kada tonelada no pagabot dito sa kuan mahimo na laman ng 80 ingon ano mo nay ingon ni ana ba mo nay kuan karon nga daghang yung taga Manila nga mga taga ECMI nga kanunay nagsiminar gani karon kuan pizza 15-16 magkuan na pud mi na po seminar diri pero ang mo karon semana pero ang mo kuan kanang ang mo seminar ang taga kuan na taga office sa kuan human trafficking diri sa tuwa pero namalihog sila namo sa simbahan kay kami may parekruton niana no so again ato yun ang bantayan ha kana bitong sa inyong mga lugar ha sa inyong mga lugar ang minaw sa radyo ron nga naa gani mang recruit og kuan mga labi na gyud kana mga batanon mo ilang i-recruit kay malagi patrabahoon lagi sa bikiri himuong helper dito sa Manila ayaw na imong salig ana kay basig mga human trafficker na maalaot yun ang inyong anak nga naman ay gibaligya man dito pag abot sa Manila adto sa mga bar mga masahianan nya dili na mas laki ikas nya na ang bata madugay medyo malulong na pud lamang sa kaulaw nga di na pud sila kauli plus usahay pud ma-impluwensyahan na pud lamang muna nga mo end up gina sila nga mga babae nga nagbaligya sa dungog unya ang mahitabuan na magkasakit na ipanguli kuan na sila ipanghansak na lamang nag-asa na ipanghansak ng mga bata amo nang usi kayo. Muna ngayon yung padalaha mga human mga ginikanan no. Ayon taon kay maluoy tas mga bata no. Mga human traffickers nga naminaw ron ayo ra kasuko nako no kay ako ra pud in taon nga gipanalipdan ng mga kabatanunan nga mga lalaki o sa mga tigulang madala pagyapon na no mga human traffickers no so again muna gitawag human trafficking manala og tawo aron anang may porsyento sila sa ilang madala. Pero pag abot dito, ang mga salabutan, dili matuman. Gani, may usahay pang maalaot pang ilang idala.
Oh, dahil salamat ha, o ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, na milit na usab kaninyo. Nakuan ba nato ang kuan? Santo ron? Ay, ako bang nakuan ang santo? Murag wala man siguro. Ang Saint of the Day, September 4. Murag wala na ako nakuan ang kuan. Kaya ha, basig makasabaan ta santo ron, Saint of the Day. Kaya pa manghigala ha, kadali lang. September 4. Ang ato dayong santo karon manghigala mao si Santa Rosa sa Viterbo. Oh, no? Santa Rosa sa Viterbo. Kini si Santa Rosa Viterbo, Italy. Even as a child, she had dreams and great desire to pray and to be and a friend to the poor. Became a secular Franciscan and began preaching in the streets and the sufferings of Jesus, no? And nahimo siya nga nagpuyo siya sa kinabuhing maampuon o pagpenitensya. Ang atong santa karon higala si Santa Rosa sa Viterbo. O ayan, no? Hapit ko malimot. So karong adlaw higala atong gihinumduman si Santa Rosa sa Viterbo. Nataon na itong 1233, namatay na itong 1251. Okay, salamat o maayong mudto, Pilipinas!